The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 30:21 says, And thine ears shall hear a word behind thee, saying, This is the way, walk ye in it. When ye turn to the right hand, and when ye turn to the left. Psalm 48:14. For this is God, or for this God is our God forever and ever. He will be our guide even unto death. Proverbs 16:9. A man's heart deviseth his way, but the Lord directeth his steps. Psalm 37:23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. Isaiah 28:26. For his God doth instruct him to discretion, and doth teach him. Proverbs 11:5. The righteousness of the perfect shall direct his way, but the wicked shall fall by his own wickedness. Proverbs 3:6. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Isaiah 42:16. And I will bring the blind by a way that they knew not. I will lead them in the paths that they have not known. I will make darkness light before them, and crooked things straight. These things will I do unto them, and not forsake them. Psalm 73:23-24. Nevertheless, I am continually with thee. Thou hast holden me by my right hand. Thou shalt guide me with thy counsel, and afterward receive me to glory. Sa lili pa kita mag-apadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Aron kita masibo gayud sa pamaagi sa Diyos ang iyang standard ni ining atong pagtuon sa iyang pulong, ug alang kanimo igsuon nga magtotoo, gimanduan kita sa pulong sa Dios sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa ka makadawat sa kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton. Paghimong desisyon, labing manungdanong desisyon sa tibuok nimong kinabuhi, mao ang pagtuo diya sa pulong sa Dios diya sa mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31, nga nagaingon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon, pinagi sa pag-ampo. Let us pray. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo, pag-usab dinhin ining among venue din kami maka paminaw na usab sa imong igatudlo nga mga pulong nimo Dios. Salamat o Dios sa maayong panglawas nga imong gihatag kanamo, di mailhan nga ikaw naapay plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios
sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Niining adlaw, buhi pa kami gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, o sa imong grasya. Dili kami takos niini. Musa, ning adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, nagampo kami nga tangtangon nimo ang mga babag sa among hunahuna o aron kami pahiubos sa among kaugalingon sa imong otoridad. Magpailalom kami sa imong pagkalabawong makagagahom. Tuni kami o Diyos, tultuli kami sa imong mga kamatuoran, pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki. Ini nga itong Bible study through the YouTube. O aniano sa kita. Pasalamat kita sa Dios nga iya patang gipabuhi nang giginhawa pata askil pa nga itong panglawas o lanti pa nga itong pangisip busa kini atong pahimuslan. Kay mo nang giingong kita niini kay napamaytuyo ang Dios atong kinabuhi. Busa aniya kita nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of divine guidance. Mao tong atong pangbasa niya itong mga bersikulo bahin sa guidance, divine guidance. Katong akong bat-bat di palang dugay o idaot nga kamo nga siguro naga-record nining atong Bible study adlaw-adlaw man kining atong ginabuhat o you can avail of this o imo kining isuwat diya sa imong notebook tingali aron dili na ka makalimot o magpunting lang ka sa imong pagpanabot ni atong paghisgutan. Okay? So karon padayon ta sa atong tun-anan og kagahapon mura man tug atong gibiyaan kadtong mahitungod sa kay kini atong gipanghisgutan bahin pa kini sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Ato namang gisgutan ang iyang pagkatalagsaon dili kasagaran ang pagkadili kasagaran ni Ginoong Hesukristo. Okay? So mo na nang atong hisgutan nga duna siya duha ka kinaiya. He had two natures, the nature of man and the nature of God. So mo tong atong hisgutan tong theanthropic, which means God, man. Duha ka na mga kinaiya niya, human o divine. Og and the Word became flesh. Mao ka na ang hypostatic nature ni Ginoong Hesukristo. See? Og these two natures only belong to Him. Adto ra gyud na ni ma-apply ngadto kaniya og atong hisgutan nga ang hypostatic kay kining term nga hypostatic gikan kini sa Griego nga pulong hypostasis nga nagkahulugan og the essential and basic nature of identity. The essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. So, ang hypostatic, therefore, is the affirmation sa duruha ka mga kinaiya nga gipanag-iya ni Ginoong Hesukristo. Okay? O ito namang gisgutan, gilakbitan nato nga ang iyang pagka-divine nature, ang iyang kinaiya nga Diyos nun, always remains the divine nature. Okay? Ug ang iyang human nature always remains the human nature. They go together. Magamuban kini sila but they are separate. Nagkalahi kini sila. Nagkuyog, mo nagingos binisaya nga nagkuyog pero nagbuwag. Okay? Og
walay sama kang Ginoong Jesucristo. Nobody is like the Lord Jesus Christ, since He is a unique person. In fact, He is the only unique person in the whole universe. Ug mao nga kay iyang pagka-unique, gimanduan gihapon kita sa Dios sa iyang pulong diha sa Efesios 5:1 nga atong sundon, awaton kanang si Ginoong Jesucristo. Dili lang iyang pagka-Dios kay di imposible man na ang iyang pagkatao. Okay? Which means we have to be imitators of our Lord's life in His humanity, not His being God. Kaya di man na mahimo. So, be imitators of Christ. Awata ang iyang spirituhanong panginabuhi samtang nagakinabuhi pa siya din sa yuta as He applied unsa iyang gigamit nga pangunahunang Diyos nun, divine viewpoint thinking. Kay pinaagi lamang sa paggamit niya na nga ikaw makatuman sa kabubuton sa Dios. Sama sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Moto nakatuman siya. He was able to fulfill God the Father's will, purpose, and plan sa iyang kinabuhi. Kay yan tong dinhi pa siya sa yuta, si Ginoong Jesucristo wa gyud siya magapuyo og lain nga dapit puloy-anan kundili sa iyang divine dynasty nga gitawag nato og prototype. Ang atua karon ning panahon sa simbahan, it is operational. Mao ni nakalahi. So, while dinhi si Ginoong Jesucristo sa yuta sa iyang first advent, didto rin siya magapuyo sud sa prototype divine dynasty without using His divine nature's attributes. Okay? Bisan katong pagtintal kaniya, iyang gigamit iyang pagkatao, kinaiyang pagkatao. O siya raman gyud ang nakakalifikar nga maoy unsa Mesiya o manluluwas. He is God-man in one person. So, unique. O atong ipadayon kini, no? Atong paghisgot niini nga atong by the way, atong unang ipalabas atong panungduman, mahitungod ni divine guidance, by the way, nga mao mo gyud ang atong dugukan, mao ni uluhan sa tanan nga mga doktrina nga murag mo sanga, mo branch out kay mo bitaw nang niya napunta sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Unya the other day naghisgot kita sa integrity of God. All of this magka sumpay-sumpay na ni. Og mao na nga pagbalik nato, paglabas nato kung bahin sa divine guidance, mao kini ang pasabot sa binisaya nga Dios nun nga paggiya, pag-agak o pagtultol. You see, pag-amuma. Apil naman tingali na. Okay. So, mao tong atong giingon nga mao ni atong silbing ingnon ta nga maugyoy unahon nato sa paghisgot nga ang matag usa ka tawo nga nakadawat na sa kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, siya nahimong personal nga tinugyanan sa anak sa Dios. He is a personal representative of the Son of God. Gitawag na siya ambassador for Christ, a witness, saksi, saserdote, magtotoo, Kristohanon, mo na ang iyang mga titulo. But bisag unsa ang titulo, usa gyud ka kamatuoran ang tataw kaayo nga imong masabtan nga just as Jesus Christ represents every believer dito sa tuong kamot sa Amahan, so also every believer magarepresentar sa anak sa Dios samtang ania pa siya din sa kalibutan. So,
Mo na nga, in order to represent Him effectively, nga epektibo ang iyong kanang representar kaniya, kita nga magtutuo nga tao na pag-usab must be guided by God. Okay? So, gikinahanglan nga kita agakon, giyahan, o tultulan sa Dios nga mao ang atong amahan. Okay? Okay, magpadayon ta niadtong atong gibiyaan last time nga okay, kini nga atong pagkakristohanon, mga anak sa Dios. Kulbahinam kining maong matang sa panghinabuhi. Daghan o bagang duot sa katawhan wa gyud makaamgo. Unsa ka mabulukon, unsa ka nindot, how fabulous, fantastic, sophisticated, unique nining maong matang sa espirituhanong panghinabuhi nga ginganlag eusebia sa Grigong pulong o sa in English godliness. Binisaya, atong binisayo na pagkabinalaan. You see? Kay na sod man ni, nalangkob man ni sa pulong nga sanctification. Apil na po ang justification na matarong. Kitang mga magtotoo, o man ni kay nagpahambog ta wala. Ato lang ning giat-at, gibat-bat din agi og pag kanang paklaro patinaw pagduga nga mao kini ang kahimtang nato ingon nga mga Kristohanon buot sa Dios nga atong kinabuhion sama sa pagkinabuhing Ginoong Kristo sa iyang pagkatao samtang dinhi siya sa una niyang pag-anhi. You see? O mao na nga kulbahina maning maong matang sa panginabuhi kay ang Dios may nagmugna nini narana nimong mudawat ka ba niya na o di kay it's a matter of choice. Every moment sa atong kinabuhi nagatubang kita nini. What I mean is ang plano sa Dios, tuyo sa Dios, kabubuton sa Dios atong kinabuhi magalihok gyud na kanato nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios. So, of course, mulihok na sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya kung dili kita mo padayon, okay, o ko tingali, murag ingon ta sa English, intermittent ang imong subay, kugis, pagtuon sa pulong sa Dios, then, wag yapoy may tabo. You see? Dili epektibo. Moingon ka, may epekto. O epekto kay nga naman, putol-putol ang imong momentum. Kung kasabot ka na kung sa ibot pasabot sa momentum. You see? Spiritual momentum kini atong gibuhat din agig sunod sa mando sa Dios. We are just following God's mandate sa tuman nga pagpaubos kay ang kadto ramang mga mapaubsanon ang matudluan. Ayaw na kalimting prinsipyo. Only people who are humble can be teachable. Arrogant people are not teachable. Dili sila matudluan. Mao na nga gikinahanglan ang atong pagbaton sa pagka-mapaubsanon samtang nagapadayon kita nining atong spiritual momentum. Kay in the first place, wa man tayo atuan nini. Zero balance. Ang Dios mo ay nagsangkap kanato nining tanan. Sa wa gyoy puwas ang iyang pagsangkap. Philippians 4:19, sige sulti. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. So mao na nga kay kulbahina maning maong matang sa panginabuhi, then na ay mubabag ka na to natural. Di man mo man ta magpuyo din niya nga permanente
lumalabay malanta mo tag naga kanang biyahe lang kita nining kalibutan na. Ng atong kinabuhi hinuwaman murado mao bitaw nga akong tandi ning atong kinabuhi nga mura og gibitay o gamayng lanot o tanod nga anytime may mo nagputlon sa Dios, anytime he wishes to. So mao na nga life is so fragile. Mubo rang kinabuhi, mubo bisag magkinabuhi kapag usa ka gatos kape na may daghan, di man pwede daghan na ay uban nga mga nakaabot gyud nga na. So but still it is too short. See, life is too short. Eternity is forever. Is a long, long time. Mo ni atong giandaman. Nangandam ta. Yan ang eternidad nga giandam na sa Dios alang kanatong mga anak niya. O balik na niya to nga kining atong panginabuhi kung ikaw puyo diya sa imong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere. Oh, by the way, it is a mental attitude, matang sa pangunauna ka na. Kay the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Supernatural. Dili kasagaran. Mao na nga kaning atong Bible study ni naanay kay bawas tagagawas mi yung grabiha po ng inyong Bible study kada adlaw. Di ba mo kahutdan na wala ba ang labing tinuod di mahurot iabot na ganita sa rapture ni ini daghan kinadaganan pa mga kamatuoran nga itong pagatunan mo ni nakasigi kitag tuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis. Nangano magyod ang tana katingali yung ano yung kadadlaw man. Di ba po pulan na? Magkatawa mo pahiyom lang ko niya makadungog kung na mo ingon na. Apa niyo si? Adlaw-adlaw tang muatubang o mga suliran sa kinabuhi. Gusto? Be, ikaw, di ka muatubang o mga suliran? Wa ka ba yung suliran? Magtatong kong amigo. I used to work with a company. Kaniyan to pa dito sa Pilipinas. I used to work with a company nga diin. Ang pultahan na mo niyan itong ibutangan itong dako kayong na ay inon ta karatula ibutang na diha. Do you have problems? If you do have problems, congratulations. That means you are alive. It will struck your attention tinuod gyud. Inigsod na nimo sa among opisina dito. Nagaingon lagi. Mo to kung gingon. Do you have problems? If you do have problems, congratulations. That means you are alive. Tinuod. Mientras nagaginawa pa ta, matubang itong mga suliran. Magagmay man ang madagko. Haya-haya magutay suliran. Ano sa pa man na mawang suliran na magyod. Sa madugay o bandali, tingali karon mo okay ra ni mo apan moabot man gyud na. Apan sa bahin na nato mga Kristiyanon kung moabot na natay magamit. Sabta gyud na natay magamit unsa man ang pulong sa Dios nga maunay atong hinagiban. It's our weapon. Spiritual ba? Dili tawhanon, dili kalibutanon, dili human viewpoint nga itong gisgutan. Divine viewpoint. In fact, ang pulong sa Diyos, divine viewpoint. Una-una ni sa Diyos ang atong gitunan. Kasabot ka? Unsa kami nung danon yun ay. Una-una yun sa kanang magbubuhat nining tanan buhat sa universo. Creator of heaven and earth. Iyang panguna-una ning atong gitunan oy. Mao na nga
samtang kita nagakinabuhi, kung nakakalagi magpuyo sa imong operational divine sphere, then anak kara makatuman sa protocol nga plano sa Dios sa imong kinabuhi. Di man ta makatuman sa kinabuhi nato nga plano sa Dios para nato kung di ta magkapuyo diha sa atong giingong operational divine sphere. Kaya mo man ay dapit nga may gahom sa Dios. Kaya actually the other name for that operational divine sphere, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, o guban pa. Mao na anha ka makakinabuhi na nang gingadlag eusebia, godliness, pagkabinalaan. And in fact, posible di ay ikaw nga magakinabuhi way sa mao na pag-awat nato kang Ginoong Jesucristo siyang pagkinabuhi din sa yuta. That's possible. Dili ra ba imposible? Apan tungod lagi kay namatay kinaiyang makasasala, mao na nga. It's a matter of choice na pod kung kanang magpatintal ba mo sugot ba tas tentasyon. Di man sala ang tentasyon. Mahimo lang ng sala kung sugot ka niya ng maong tentasyon. Na kung sugot ka, that means mugawas na buka sa operational divine sphere nimo. Mugawas ka o tuwa ka sa gahom, adapit ng may gahom ni Satanas. Duha ra man yang dapit. Cosmic Dynasphere 1, Cosmic Dynasphere 2. Ang number 1 nga dynasphere niya, arrogance complex. Ang ikaduha, hatred complex. Mao na nga, di ka katuman. Mahunong ang imong pagtuman sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Nakasabot ka? Mao na, dili ingon-ingon ng atong pagtuon din hiyoy. This is not a joke. God is dead serious to His word. Noning na ay panahon nga na magbalik-balik na itong paghisgot sa mga punto sa doktrina. So what? Mo na itong barugan din eh. So what? Mo na prinsipyo nga itong ibarugan. So what? As long as nagtuman ta sa kabubuton sa Diyos. You see? It's a matter of choice lagi. Mo ni gibalik-balik na ito yung pagtuon din eh. Aron di na gyud makalimtan. Mo na tuyo nga balik-balik ko ni atong paghisgot sa mga pulong sa Dios sa tuyo nga dili na makalimtan. You see? Dili kay hinumduman. Lahi na. Nagbalik-balik ta aron hinumduman, dili. Nagbalik-balik ta aron di na gyud makalimtan. Og na para ba'y prinsipyo po mo sumpay niya na nga the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Nakasabot ka ito. Ang kapaspason sa imong pagkaton kinahanglang mulabaw sa kapaspason sa imong pagkalimot. Mao na nga sige tagtuon din balik ning uban din hangtod nga di na gyud makalimtan. Sinilsilay na mo ni. We are in the end times, ba? Wanay panahon oy. Time is running short, running out. No. Imo na po na. Tuo ka ba niya na og di? Of course, wa man ta moingon nga, wa man ta mag-predict kay supak man na sa pulong sa Dios, wa may prediksyon. Siya raman ang Dios ramay naga pahimutang sa lakaw ni kasaysayan nato. But bantayan ang prinsipyo, Christ controls history. Siyang nagdumala sa kasaysayan. Siya ang nagakontrol. You see? Why may tabo ni kalibutan na without the permission, without the knowledge ni Ginoong Jesucristo. Ayaw na nakalimti. Okay, balik na dito atong pagka-anak sa Dios nga paawaton kita, pasundon kita sa pagkinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Kay siya may modelo
sa husto, tukma, talahuron, tulid, makahuluganon nga pagkinabuhi. Si Ginoong Kristo may modelo. Mao nang pasundon ta. Be imitators of the Lord Jesus Christ. Dili siya ang pagka-Diyos. Kaya di man lagi maawat ni mo na ang pagka-Diyos. Ang iyang pagka-tao. Sa iyang sa iyang human nature. Nga siya nagkinabuhi, subay yun sa kabubuton sa iyang amahan. Okay. Sa atong pagkinabuhi na. Okay? Naata sa sod, sa atong puloy-anan, ingon nga mga Kristohanon diha sa operational divine sphere. So we are fulfilling the plan of God for our life. Okay? Atong hinumduman. Ganin atong pagka-Kristohanon, pagka-anak sa Dios. Kay midawat naman ta sa kaluwasan through faith alone in Christ alone. Atong hinumduman nga naay gitawag ta nga occupational hazard dining atong pagka Kristohanon. Unsa man ni? Mga sala. Ato di padugay atong duputan gyud paghisgot kadto taon-taon ro gito, di ba? Doktrina sa sala og atong gisgutan usab nga ang gawas nga kining mga sala, pagbuhat na to mga sala. Kaya na malagi tayo kinayang magkasasala, mo tukmod na to sa pagbuhat ng sala. Tintalon ta, tanahon ta sa Diyos. So, sa atong gamiton, sa atong kabubuton, mo ingon batag oo o dili. See? So, mo ingon ka oo, mutuman ka, musugot ka, mubuhat ka na ng tentasyon na sala. Gawas ka na yun sa operational divine sphere. Okay? So, paggawas ni mo na under the unsa kanang latos sa atong amahan. Kay pantunon man tas atong amahan. Parehago sa atong tawhanong mga amahan, kalibutanong amahan. Gagmay pata, kuha daw bakos tingalinaw, sinturon ba? Latos, di ta mo sunod. Mao kana. Nakita kay anak man ta sa Dios, iyatang unsa disiplinahon kon masipyata, magasala ta. Okay? O dura po'y tulog ka kanang ang kining pagdisiplina niya. Primero, knocking. Mutuktok pang Dios. Mutuktok. Oy anak, balik sa imong puloy-anan. Mo ni knocking. Kunyag di pagyo ka patoo, di ka mo kumpisal, di ka mo sugid, di ka mo gamit sa 1 John 1:9, then muhagbong na po na si kaduhang nganlan og unsa intensive disiplina. Unya nagpatuyang namang gyud ka, murag naglunang na lang gyud ka sa pagpakasala, mo naginganlan ka na og reversionista. Unsa man ning reversionista? Gikan nas pulong reverse. Unsa but pasabot og reverse? Muatras, mubalik ka sa mong giagian. Okay? Muatras ba? Mura ka mo U-turn, mo balik ka sa mong giagian. Reverse. Mo nang gingan lang kag reversionista. Ang sagad ra pang gigamit ninis mga kanlaing mga pundok, mo nagingan lang backsliding. Kadungog kabag anang pulo nga backsliding mo na ilang gigamit. Apan sa doctrinal nga term, dili backsliding ang ato. It is reversionism. Okay? Reversionism. Ug atong tun-an pud ning na ay kanang 8 stages kini of reversionism. 8. Ug ato naman ning gilakbitan, pero atong baliko na sometime. So, mao na nga reversionist ka na. Wa naman. Wa nagpatara ka na lang, wa na lang ka manumbaling gyud sa imong Kristohanong pagkinabuhi.
So, ang imong kinabuhi miserable, confused, disorganized, illogical na. Antod nga ang uban tanaw nimo, Kristohanon ba dito siya? Mura magdi. Kay di naman sila makaila nga ikaw Kristohanon. Kay wa naman ang imong panginabuhing Kristohanon, nangawa naman. Wa man ka magtagad sa pulong sa Dios, wa man kay gana. So mo na. You are a product of your decision. Kasabot ka? Produkto rayo ka. Ikaw ra may manubag sa imong kahimtang karon. So mo na. Primero, nga ang knocking, ikaduha intensive, ikatulo, unsa naman ikatulo? Hala, maximum discipline, mutanaw na ang Dios nimo, moingon ang Dios, wa na may kapuslanan ning akong anak. Ako na lang yun yung kuhaon. Mao na ikinganlan diha sa Korinto og unsa, sin unto death. Mao na ato po ning tun-an sa makuti nga pagtuon. Okay. Karon, at pila ka tutoy major enemies na to ingon nga mga Kristohanon? 3. There are 3 major enemies na to. The world, the devil, the flesh. Okay? The world. Dili ning kalibutan nga itong kanang lakaw-lakawan, puyan dili. Ang sistema nining kalibutan na, may buti pasabot. Iyahan ni Satanas. Okay? The systems of this world. The world, mo ni una na itong kaaway. Ikaduha, the devil, si Satanas, kanhi Lucifer, kaaway na sa Diyos, the arch enemy, avowed enemy of God. Ikaw sumusunod naman sa Diyos, sumusunod ni Ginoong Kristo, ikaw puntariya po niya. You see? Enemy po kaniya. Mao na, enemy na to siya, kay kaaway man siya sa Diyos. You see? Mao na nga, naarabay siya yung mga alalay, mga demonyo, ang mga alalay, kuwan na sila, asdangan na sila, undang na sila ng Bible nila. No na. Pang-assignan ni Lucifer, Satanas, iyang pang-assignan to yung mga lalay. Antuan na sila. Ganang mga kanilang mga ministry niya, ganang Balbido, evangelistic ministry, paningkamuti na nga mo, hunong na sila. Kaya dagan ang nanggitubo rumana. Marana, sige. Kaya nga no, the principle stands nga, misery loves company. Si Satanas, o yung mga demonyo, mga miserable, the most miserable creature sa tibuok universo. Nga naman, wa na sila paglaom nga maluwas. Wala na chance. Mao na nga magikagot na mga ngipong pungot na mga tawanan. Sunod sila sa Diyos. Na, iyag yun ang paningkamutan. By all means, with his own iyang gahom nga iyag yung kanang hunungon. You see, maunagingan lang sa mga street language nga, sana, mga surambaw. Maunagingan ninyo. Maunanay mo surambaw, maunanay mo kontrabida. Okay. Ug di man nga kini si Satanas naa siya plano, naa siya tuyo, naa siya goal. He is a goal-oriented creature. Okay? Naa siya paminaw, naa siya goal alang kanatong mga magtotoo. Unsa may ang goal? Nga pangitaag pagi nga ikaw mahunong sa iyong pagtuon sa pulong sa Dios. Og imo nang isalikway ang pulong sa Diyos, you will reject Bible doctrine. Kaya nga no, inig-reject na nimo pagtuon sa pulong sa Diyos, dili na ka mutubo spiritually. Kasabot ka. Kaya babagan ka naman. Wa naman. Mao na nga, pakpak yun na si
Satanas ang man mo kini bintaha. Kaya na nindaog ta. Ikaw mo ipildi. You are a casualty. Kaya na may bugno lagi espirituan nun. Casualty ka sa bugno. Okay? Although luwas ka, ayaw nakalimti. Barugi na. One save, always save. Wala na question niya. Kaya imong eternal life, eternal security is already settled. Ganus aman masettled. Niadtog yung higayon. That very moment that you made your decision to believe on the Son of God, to believe on the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Diya. Bisan og after few minutes, magbalik kagyapo si mong kanhing nga binuang, balik kasi mong kanhing nga lifestyle, ingon nga dili magtotoo, pan magtotoo ka na. Okay? Kay hingdawat ka naman sa kaluwasan, anak ka naman sa Dios sa panahon nga ikaw mahi tibagbag o mahi dakinas ni simang, then latuson ka na sa imong amahan nga ang Dios. Amahan naman nimo ang Dios. May kalabutan ang Dios nimo. Kasabot ka. Okay mo na. So timan nga si Satanas na siya goal alang ka na itong mga magtututo. Make us reject. Hunong ta sa itong spiritual momentum. Hunungon nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. So di ta makatubo. Kaya umutubo na ta, unsa? Makahimaya man ta sa Dios na samot yung kas lagot kini si Satanas niya na. Unya, naapod ni siya goal sa mga di magtotoo. His plan for unbelievers unsa man? To prevent them to believe in the Lord Jesus Christ. Una, to prevent them from attending an evangelistic rally ba tingali? Evangelistic meeting o na ay pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan, iya kang babagan. Kung ikaw di magtotoo, babagan ka niya, ayaw tampuan na. Di mayo na. So, umusugot ka sa iyang tentasyon, di ka ka-attend. Wa kay chance. Apan kung ikaw mo padayon ka, you are determined, padayon ka sa pagpaminaw, unya mo gamit kasi mong kaubuton mo himo kag desisyon, mutuo ko. Diha, luwas ka. Samot na po kasuko si Satanas nimo. Kaya hindawat ka sa kaluwasan. Sila wa na lagi chance nga maluwas. Ang ilang destino, their ultimate destiny, unsa man? Tuwa. Linaw sa kalayo. Giandam na sa Dios niya o sa iyang mga alalay. Kung ikaw dili magtotoo, musunod ra ba kanila? Maura ba po na imong destino? Mo bitaw ng, di ba itong hisgutan niya? Tanang sala, mapasaylo. Tanang sala, mapasaylo. In fact, kanang gitubos ang atong mga sala dito sa cross, pagpakamatay ni Ginoong Kristo. Gilukat niya ang atong utang. Mao na nga, sa panahon nga ikaw maluwas na, okay? Luwas ka naman, iyagyo kang babagan nga dili ka makatubo. Kaysa diha nga ikaw magatubo na kay puruhan magkabot sa imong pagkahamtong ug mao kanay capacity for life. Mao na ang nga diin magahimaya ka na sa Dios. You see? Magahimaya ka na sa Dios. Og si Satanas may chance, wala gyud sila chance. Ikaw nga dili magtotoo, mao na pagkadungog nimo sa maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Then mugamit kasi mong kabuton. Either mo iyong kag-o or dili. Apan sa pag ingon nimo og dili, bantay ha. Pag ingon nimo og dili, tuwa na
imong destiny nga mao ang lake of fire, linaw sa kalayong ginganlas kadaghanag impyerno. Nawara ba ko maghadlok nimo? Ako lang nigiat-at ang mensahe sa Dios. Okay? O sa ako nagingon di padugay, tanang sa mapasaylo. Tanan. Gawas lang sa usa. Na ay usa ka sala nga dili mapasaylo bisan pa dinhi og sa hangtod sa kanturan di na mapasaylo. Ibaw ba ka kung sa ikaw nga di magtotoo nagpaminaw niini, paminaw. Ablihin ang imong salabutan. Ang Dios sa iyang pulong diha, ablihin ang imong Biblia. Kung na kay Biblia diha, Mateo 12 versikulo 31 ug 32. Matthew chapter 12 verses 31 to 32. Unsay gisulti diha? Wherefore I say, in English, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Okay? But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, bahin ni Jesu Kristo, it shall be forgiven him. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Klaro? Maunay tugon sa Dios. Mapasaylo niyan tanang sala. Bisa pag-imong pasibad-an sige ang Son of Man mo nagingon dihang maong bersikulo apan sa pagpasipala nimo sa Espiritu Santo kay ngano man nga di naman mapasaylo kon pasipad-an ng Espiritu Santo tungod kay siya man ang magtutudlos ka matuoran di man siya mamakak ug imong dili nimo tuhuan tong iyang tugon mando nga dili ka magpasipa kaniya din unsa di ka pasayloon hangtod ikan dinhi hangtod sa throughout ages and ages watay mahimo na ug way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra way lain siya rin kwalifikar pagka manluluwas unsay gisulti sa mga buhat 4:12 Acts chapter 4 verse 12. Okay? Unsay gisulti diha? Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Sige na sa Kristo ra. Unsay gisulti po diha sa Juan 14:6, John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Kaya mao kini ang atong at dinhi agig paglabas sa imong panumduman kung ikaw magtotoo o ikaw nagasunod ning atong Bible study o ikaw nga bag-o pa. This of course applies especially nimo nga dili pa magtotoo. If you want to be assured of heaven, God says you are assured. God guarantees eternal life. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God is the lake of fire nga ginganlas kadaghanan og impyerno. Okay? So kung buot kang masiguro nga may langit, then sunda ang tugon ang mando sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug kini ato ning ipadayon ugma. Naghan pagkaayo kitang paghisgutan.
So kanimo magtotoo, ayaw na ni kalimti kani mga punto sa doktrina. Alang kanimo usab nga dili magtotoo, matnguni kini. Ablihing imong salabutan. It's only an open mind that is required. Ang Dios nagapaabot nga ikaw mudawat sa iyang gugma nimo. Iyang gugma nga ikaw mo uban kaniya hangtod sa hangtod dito sa eternidad sa langit. Busa kining tanan grasya ug atong gipahimuslan. Magampo na. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong. Bani kami o Diyos sa among pagbagbuwag ning adlaw, iway o ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din ron kami makapadayon sa among tuon sa among pulong nga mo'y among hinagiban sa among atubang sa daghang mga suliran, mga gumunhap ug mga pagsuway nga mo abot sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat niining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.